Kasi parang rola, no? Nang agton tamig bagay ang isda, no? Tura na po na yung bata. Hoy, nagkunsa mga da parang rolon. Sa buwat. Diba, mauna ang balong maring jinipir. Oo na. Ay, gitaw. Nanta ko'y dala saging ba? Ako tang iatag niya. Kasi nanay ang mama dia ba? Kasi sugot na nga, pamisitaan na rin. Nah, wala ra ba yung mama dia? Ato tara daw. Ito. Ito. Ayo. Gitaw ba? Ayo. Oh, ang gitaw. Asa kang tao rin, no? Asa kang tao? Kasi nasa tao dito sa puso ng hugas mo dito si ate o plato. Liitan ko. Ang gitaw, wala. Ay, tao. Bukan yung saging. Atuon ito basig nasa puso. Saan na? Mo kayo mamisita na pwede yung hugawang nahong ni mo? Ha? Hugaw ka na yung nahong? Taro pa, panamin gani. Away, klaro Marakag na huglubot. Uy, klaro nga. Asa sa amin? Turo. Uy, Oh, panamin, burakag na hugabat. uy, batasan yung gidagano ni. Uy, batasan. Gikan mo ko galong agan niya, good. Kati, dali ka na. Hintay ko lagi ki. Sa chat ko ganiya dito, nakitaan mo ko ganiya ako ganiya. Dadala to ka ng plato ba? Kasi mahugas to. Sabi, mira, banis ako. Ang lamon. Mutas-tas din ako butang. Ang gwapo na, magala. Kina. Nakita ko. Hindi ko bulak. Dala. Tara. Bulak ko. Tara. Bulak. Pwede na na. Sa po na yung misita na yung bulak kagunoy. Ay. May lagi. Di okay na po yung amaw. Uy, ang sama ka rin. Ay, kaso. May ipita. Tigano. Asa na yung bilang-talantaw dia? Ito. Dua lagi na kabuk, pre. Isa raman na sila. Noon sa kabalo. Dua lagi, oh. Na, noon sa kabalo kang libat ka na duha na yung paranaw. Isa, siya na isa. Dili, dua lagi. Lata, oy. Lantawa ko daw na yung mata nagpitok-pitok. Lantawa ko daw na yung mata pitok-pitok na na. Para, kalimot ko ba eh? Karoon ako. Siya raman na isa. Oo. Kalimot ko, libat mali ko. Ay, kabalo ka. Matang, murag nagi tao ron para mahaba. Murag tao gini di gini, perang iring rin gini. Mag-iring na kong ulo, mana. Maroon dapita, may sabligan, may karuaon. Sama ron, iring ron, or iring na nakugulo na libaton. Sa rong iring nga ron, dakong ulo. Ay taong ko to, be. Sasa naman to dapita. Uy, ikaw man dahil na hadi. Friend Roland, kung naamang ka diha. Ay, ganyan ang site-site mo good. Mamisita ako ni mo ba? Kunya, naamang ka nga. Makakuan diha, sigbin. Di, ganyan ang site-site dari. Misita ako ni mo ba? Nako'y bulak yatag ni mo. Bulak. Di ba giingnan man ta kagahapon na dili sa kumukuan nimo kay manangit pa ko sa kong mama. Wala rin yung mama di ay. Wala si mama nga ni. Asa di ay? Ning lakaw. Oh, nag-unsari ka diya. Nahugas ang plato. Ano man day? Pwede ko matabang. Ay
lang. Diba, tabang ko ba? Ay, di, okay naman. Manamang ko hapit naman po ko naman. Ay, di ko eh. Di, lagi ko. Dili sa ko munguan og uyab-uyab karon kay wala pa ko manangit ni mama. Si maipit tag ko ni mama. Balik lang ugma. Medyo naipit. Ko ano yun? Ipit gapon, naipit na po. Karon, ipit na po. Hindi gano. Naipit. Ko ano yun? Ipit gapon, naipit na po. Karon, ipit na po. Hindi gano.